Daghan kay tag mga pamaagi paghingilin sa yawa. Karon kusog-kusog ning mga deliverance, mga exorcism, mao na nga daghan kay dinhing magsigig pabinditan ng mga tubig, mga asin, crucifix ug uban pa kay para paghingilin sa yawa. Pero naa di ay epektibo kayo nga paghingilin sa yawa nga gipakita sa atong ebanghelyo karon. Unsa man? Unsa man? Kanang mukaon kag mumho. Kaon kag mumho. Murag iro ba? Nga manilap sa mumho. Mawa din ang yawa. Mao may nakapawagtang sa yawa sa anak sa babae. Kiniingon mas Jesus, dili maayo nga ipakaon ang pagkaon sa mga anak ngadto sa mga iro. Kiniingon man ang babae, apan sir, bisan ang iro makakaon mas mumho nga mahulog gikan sa lamisa sa kabataan. Pagsulti niya ani matod pa sa itong ebanghelyo, niingon dayon si Jesus, makapauli na ka, nigawas ng yawa. Sa pasabot ana, ang epektibo dahil kay makapawagtang sa yawa, maogyod ang atong mapaubsanong pagdawat sa kabubuton sa Dios. Humble acceptance of the will of God. Kung di kita kadawat sa kabubuton sa Dios, bisan pag magsigi kag gamit anang mga asin tagpila na nakabalding asin imong dadon, tubig tagpila ka baril, tagpila ka galon, bisag puston pa na nimo imong lawas anang gipangkawit nga mga rosaryuhan, mga scapular, mga crucifix, putos na nang imong kwarto, naalang yapon ang yawa. Basta dili ta kamaong mudawat sa kabubuton sa Dios. Gilingi ay mong tupad ing na nakadawat lakas imong naong. Nakanag yung naong nimong natural ba? Nakadawat ra ka o nangusab na kag maayo? Kana ginagmay lang usa na. Pero di ka kadawat ana imog yung usbon, mayawaan gyud ka. Mao na ang nahitabo sa unang pagbasa. Si King Solomon, purti na niyang daghanag asawa. Nangasawa pagid siyag mga pagano. Daghanak kay siyag nahimong nindot ng mga simbahanan, mga altar na para sa ilang Ginoo nga si Yahweh. Nang himo pagid siya adtong mga altars nga para sa mga pagan gods. Purting sukuas Ginoo. Nayawaan siya kay di naman siya mosunod sa gustos Ginoo. Kaduha gud kuno nagpakita ang Ginoo niya kay giingnan siya ayaw lagi pagsunod anang mga pagano kanang mga idolatry. Wa na maminaw si Solomon. Di ba kagahapon si Solomon gidaig man tog maayo sa Queen of Sheba kay nganoman ang Ginoo nag-uban gid niya. Nindot kay si Solomon para sa mga tao kay ang Ginoo nag-uban gid niya. Nagtuman gid si Solomon sa gustos Ginoo. Oy pagkadugaya na tintal gid si Solomon sa yawa. Kana bang di na ka makontento sa gustos Ginoo, maghimo na tag-atong gusto. Kani karong impeachment nga himuon sa para sa Vice Presidente. Ako, naminaw man ko sa mga vlog-vlog, pag-declare yun nga ang 284 man siguro to ka mga congressmen nga ni-declare nga dismiss na ang impeachment, petition sa impeachment sa presidente ni Bongbong Marcos. Namakpak sila sa kalipay. Namakpak sila sa kalipay pag-ingon, dismiss na. 284 ang nibutar. Dismiss. Namakpak sila. Nya sunod. Karong mga sunod mga adlaw,
ang impeachment na sad nga case against sa Vice President. Unsa sa kay ilang buhaton? Ila sa kang i-dismiss aron mamakpak sila o ila bakang i-impeach o nya mamakpak sila kay last year ba 40 nilang pamakpak dapir-apir pas ilang kamot sa dihang na-impeach na ang Vice Presidente. Nag-ana silang kamot ba? Lipay kay sila. So kining ilang gibuhat karon sa atong mga politicians, unsa man nagtuman sa kabubuton sa Dios o nagsupak sa kabubuton sa Dios? Ato na lang ng pamalandungan. Ug unsa may mahitabo kung musupak tas kabubuton sa Dios sama sa gingharian ni Solomon, nabungkag ang iyang gingharian matud pas Ginoo, bungkagon ko ang imong gingharian, ihatag na nako ngadtos mga pagano. Usa na lay iyang gibilin ang lugar ni Hari David tungod kay si David gikahimutan mas Ginoo kay bisan tinuod nakasala tos David pipila ka higayon, nibalik man siya og hinulsol, di man parihang Solomon nga wa na gyud maghinulsol, nagpagahi gyud ulo. Tungod ni David nga amahan ni Solomon, giretain ang Judah og diha natawo si Jesus, kay si Jesus kaliwat man ni Hari David. Og si Jesus mao'y naghatag natog example nga gikan sa iyang pagkatao hangtod siya namatay, wa gid siya musupak bisag kausa sa kabubuton sa iyang amahan sa Dios. Ug mao na ni ang atong model hangtod karon. Na lingian na sa imong tupad ingna kinsay imong butaran karong 2028, na kinsay gitudlo sa Dios na imong butaran, mga Marcos na grupo, mga Duterte grupo, o kaning mga tawgo na ron nilang Pinklawan na grupo. Atong pamalandungan, kinsa nila ang nag-build sa Pilipinas para magkahiusa? Kinsa nila ang naglihok? Kaning tanan natong mga official good, mga sulugoon man na kunuhay nato sila, mga apply na sila gikan sa national hangtod sa local karong 2028 murag kuan man tingali na. Oy, boy appeal tingin barangay 2028 national na oy. Kutob nas mayor og mga konsehal lungsod. Wa pa mo apil anang abot kanus ang kapitan, nus ang mga kapitan gan. Wa pa ko kibaw nus ang eleksyon kapitan. Basta ang kanan 2028 nga ila na rong isigi na nagyaw-yaw, ngandam lag ngayo mo ni kani mga impeachment, kana mga hearing nila, kana mga warrant of arrest nila diha. Pulos man na siya ilang mga political maneuvering para pag-andam yun sa ilang tumong nga sila mao'y ma-elected sa kuan 2028. Ang naas administrasyon, iya sang giandam og maayog, gi-control na niya hapit tanan. Mauna nga didtos kumilik, may kaayong pagkahanay. Usahay god ang nidaog mao'y taktakon, ang napildi mao'y palingkoron. Nindot na kayong atong kumili karon, ang nidaog gisuspenso, gitaktak, gidisqualify, ang napildi sa eleksyon mao'y naglingkod. Nindot tas atong kumili. Arisag ka sa Congress, magsigig hisgot anang 125 million na confidential fund sa Vice Presidente, wa na gyud maghisgot sa flood control nga porting daghanang nangamatay, nya porting daghanang kwartang nawa, trillions, wa na gyud naghisgot. Kana nindot sa kanang atong Congress. Didto sa Senate, siging hisgot anang kinsay mahimong
bag-o na sang Senate President, o niya, kinsay magkupot yun sa majority, kinsay minority, kinsay Duterte block, kinsay sa diha, nga black-black nila. Wa na yun, maghisgot sa flood control, wa na yun, naghisgot atong PhilHealth nga funds, nga nangawagtang billion-billion to. Nindot kayo ron. Mauna nga iampo na to. Di natin itakalaom anak nila, basig buranan na silang si Solomon, nga gahi na kay go, nga bisag unsa og sulti, di na gyud maminaw, malusno og gining Pilipinas, o kana sila mo'y magda. Kanang klasihas mga tao ba, mga leaders nga, nabitang ang ilang kabubuton mo'y ipatuman. Maliwat ang Solomon, ang nindot nga gingharian, malusno yun. Ang Pilipinas baya, matod pa sa mga historians o sa mga sociologists, nindot baya kay tatanawon, mo bitang gitawag tag Pearl of the Orient. Kay nindot kay tatanawon para sa ubang mga nasod, sikat kay ta economically, sa atong political o sa tourism o uban pang mga bahandi nato ba. Attractive kay ta sa tibuok kalibutan. Niadto mga 1960s nga ri sa mga 70s. Pero gikan ato, nag-anam na tag-dive. Gikan sa 70. Sige, 1970, sige na tang dive. Karon, unsa naman ta? The most corrupt country in the world. One of the most corrupt countries in the world. Top. Ambot, unsa ta nga top? Murag, kasi proud ta, top 1 ta karon. Di ba proud makita ng matapuan tas klase, no? Kanya ka nang inigabot sa inyong batch, ini-graduate ninyo, top 1 ka, aso dito, ta sikata. Kita, murag top 1 o top 2 ba ta? Ana, no? Pero most corrupt. Luuyan na gid nato. Nga naman, ang atong mga leaders, nagsigi na og supak sa kabubutos Ginoo. Ang giingon sa Ginoo nga atimana ang labing ubos, ang mga waybalay, ang mga gigutom, ang mga masakiton, atimana, wa na sila magpakabana ni ana kaayo karon. Kuhaon man ganing budget sa PhilHealth para sa mga masakiton gid na. Kawaton man gani ang flood control para protektahan ang mga balay. Aporti na hinong daghan ng nawadas balay kay flash flood na binadinis atong parokya. Nga karon ang atong balay nga mahimo sa atong gi-raise nga kwarta sa DPR moabot og mga 57 kabalay. Naningkamo ta ana kitang mga pobre nagtampo-tampo ta sa atong mga mumho kanang slot, kanang atong slot mumho man na ginagmay-gangmay ba tag 100. Tanawa ha, sa atong ginagmay nga pagtampo-tampo sa atong DPR or Divine, sa to? Perfect response. Ang mahimo na tong balay karon, nakahuman na tagtulo, 57 ka balay ang ato ng makaya. Ginagmay ra kaini. Unsa na ka ng ilang mga budget nga mga billions? Di ka na makahimog daghang balay, pero nga wa may nahimo. Kay wa magtuman sa sugo os Ginoo, atimana ang mga way balay. Sugo nas Ginoo nato. Muna kamong namalit og slots, congratulations, nalipay ang Ginoo ninyo. Pakpakan nato ang namalit og slots. Nya, mopalit pa mo. Palit pa more. Di na ta mag-agad anang ato mga politicians nga magsigig pangitaan ng mga billions, mga millions, nag-away na lang na sila pero way gibuhat ngadtos mga kabos. Ang ilar sang buhaton kanang ayuda-ayuda. Nya pilion ra sang hatagan. Wagan ika maapil sa ilang grupo, ikay katapusan og napay sobra. Muran lang kag iro, manilap ang mga mumho. Grabe kayo. Hasta gani karon ang ubang mga kapitan, wa na, gipangluok na. O dili ka ilang aliado, patay kas mayor. Ana, luuyas atong nasod eh.
Mura bag amahan ba? Kani manggong atong gipangpili, mahug man sa silang tawag og amahan, amahan sa nasod, amahan sa probinsya, amahan sa lungsod, amahan sa syudad, amahan sa barangay. Ana unta ang ilang treatment. Lain man ni mga amahanan na may favoritism. Ang iyang mga anak nga pulos gigotom, ang pipila ra may pakanon, ang wa niya mauyon ni di man pakanon. Nya malipay ang Ginoo ana, dili. Nya kay wa man malipay ang Ginoo, nalusno ang Pilipinas. Ni grabe ang corruption, ni grabe ang insurgency, ni grabe ang drugas, ni grabe ang unemployment. Gi kulata na tagmaayo sa mga katalagman, tawhanon nga katalagman o natural nga katalagman, kinaiyanhon. Ngano man, ato nang gisupak-supak ang Ginoo. Kinsa may gauna-unag supak-supak sa Ginoo? Ang atong mga leaders. Nakaron kita man kay gobyerno, kusog magkita nang recite anang preamble nga, government emanates from the people, for the people, of the people. Ilingya imong tupad. Ingna, usbon ba ni natong atong nasod? Ingna, usbon tanin. Nya maingon nga, unsa may mahimo nato, nga wa man tay gahom. Ang gahom naa nato. The power of the government naa nato. Pero di ta kausab ani without God. Mao na mubalik tas Ginoo. Ilho nato ang Ginoo, simbaho nato ang Ginoo. Dili nato simbahon ang mga gitawag og mga idols. Kanang idols ba? Idolatry. Kinsa may itong mga idols? Mga politicians, kwarta, mga adunahan, mga gamhanan, mga celebrities, nga wa na gani mga Ginoo. Mao may atong usahay gi idolo. Maubitan na inyong mga buhok na nga bland na bisag itom. Kaya ang inyong idol kana mga celebrities nga nagpa-bland sa buhok. Maubitan nang kita mga Pinoy daghan kay tag mga gapatato sad karon na putos ng lawas sa tato. Kay ang imong idol kana man sang na ang celebrity nga daghan kay tato. Ang atong iidolo mao na ang Ginoo ug ang mga santos. Tan-aw nato si Mama Mary, tan-aw nato si Santiago Apostol, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, sila si San Agustin, San Pablo, San Pedro, ug uban pang mga santos, San Isidro Labrador, San Roque, San Juan Maria Vianney, daghan kay tagmatan-aw Mother Teresa og Calcutta, pulos gini naghatag og kaayuhan sa kalibutan, Saint John Bosco, Saint Vincent de Paul, pulos kini nagbubo og grasya sa kalibutan, sundo na nato, dili nang nagguba sa kalibutan nga naliwat ni Hari Solomon nga masinupako na kaayo human nakatagamtam sa daghan kay mga grasya. Musunod ta ni Hari David nga bisan paggibubuan sa tanang grasya nagpabiling mapaubsanon.